Hello mga kapatid, kumusta kayo mga kapatid? Sa pagkakaroon na vlog na to mga kapatid, naaday ni Duol na ko mga kapatid, nangayog tabang ni mga kapatid. Di nga taga dire po sa Gindulman, kay nangayog tabang na ko mga kapatid, na gusto daw niya ipa-vlog daw. Kay yung problema dayron kapatid, yung anak nga mamuungay og kahoy ni mga kapatid, na disgrasya sama diyang tiil no nya karon nangayog tabang siya nato mga kapatid nga atong matabangan og ginagmay nga mga financial mga kapatid, kay wali nga galisod sila. Ang ilang lugar ni mga kapatid adto sa Mayuga nya karon mga kapatid, nata sa Bulawan Gidulman, o mubiyahe ta didto ron, so aron makakita mo mga kapatid nga yang anak nga nasama diyang tiil, diya yang mama karon gauban mi, kay mo adto mi siyang anak ron sa Mayuga Tawid mga kapatid. Mo na yang mama ni mga kapatid. Ang anak mo na trabaho pamuong, di malagi hibawaan ang disgrasya. Yang anak upat ka buok. Kalisod siya na nakagagmay pa mo mga bata, diya pong asawa way trabaho. Ako po trabaho mo ko ginagmay pong pangabuhi, di ram po na kaya nga adto po na ibustanan ang gitaan, anam po may kuan kananay panggasto. Ya, ang manicure barag hina naman og manicure kay kuan COVID tagsa na may magpa-manicure. Muna ang ginitaan ato ra po na hatod kuwang ra. Di mga anak gagmay pa. Wa pay do ka tuig pa nang kabanghuran. Karon na ko natulin sa trabaho kay naaraman ko nang sige kuan ni ngita ko na ay mo tabang. Bato mi karon sa bukid kay abangonon siya kay jang gigawas sa ospital nga kuan kanang ni pirma sa Guiber kay jang una way kwarta ni pirma naman sa Guiber kay di man siya magpa-opera. Karon madto mis bukid pangutan-on siya magpa-opera ba kay admit man siya ay among pa-operahan. Kay naka-decider naman siya nga di na magpa-opera. Yang una kay dugay na nakuan naman ika na po na sa rong kadlaw. Tindis na ron. Maglisod man sa glakaw kay arsahon man siya og adto CR. Kaya di naman makatunog. Kaya na may diyang isreda rin ingon nga operahanan ko no. Diya, baka nga lagi siya. Ay, muna no, di nalong ko magpa-opera ma. Kaya ang report. Gasto na po. Gasto na po no po. Ako kay, idadyo raman ko niya, maglisod, magkugtuar po kugkuan. Kaya naning kamot, magkugaho. Kaya na ko maintenance. Ay, nagali ko kapalit sa maintenance. Kaya ka na, ang tumanon ko pamasahe po nga do kay 200 man back and forth. 100 man pamasahe. 100 bakan po 200. Ano to sa Mayuga? 500 na gamay ra pa yung mapalit. Kay gatas niya mga sudan. Wala nga sa gatas no. Kay luspad na kay abunuhan man sa dugo man maabunuhi. Ana. Salamat na po kung naay mo tabang ana ang mga parente po dos. Lagjo nga makatabang po sila ba kay luoy ng ijang mga anak gagmay pa. Ana salamat pa naman po naay mo tabang. Kay masugot siya operahan na naman namo kay maglisod na na og di na daghan mo ingon nga di na kuno kalakaw kay makuan yang bukog. Di nanti kay maningkamot ating matabangan lagi mo te. O karon mga kapatid mo adto sa Mayuga Tawid mga kapatid, kauban si Gilbert Baha o mga amigo si Marlo Magracia. O tara mga kapatid, uban ta aron makita mo mga kapatid nga yang anak nga disgrasya. O tara mga kapatid. O niabot namin dire sa Mayuga Tawid mga kapatid. Kumusta ang biyahe? Okay ra. Nawa. Tugnaw ito no. Asa man tagit eh? Ada tagit. O dito tagi mga kapatid, mutugbong pa ta. Video layo-layo atong biyahe mga kapatid. Tungason kayo. Kapasud ta rin mga kapatid. Tugbungon. Daw na si Erlinda. Yang mama sa kato na disgrasya. Pilar na na. Iya, atau babae. Medyo layo deh mga kapatid, kita kalsada dyan pasod lang di Linda. Nyabot na tayong bahay mga kapatid.
Hangak pud gamay. Abot nga rin. Yan ang bye. Labs, kira ka labs. Kung paring gwapo. Lo, kira ka lo. Tamo, sod na tama kapatid. Kung tanawon si Gilbert. Yan pangan sa katong nasama niyang tiil. Parihami. Palalag pangan. Gilbert. O tara, sod na tama kapatid. Mugawas siya mga kapatid. Pagawason kay igang na sa sod. Oy, dali asa. Dali asa. Dali asa ko. Ay ta. Okay na. Okay ta? Sa kaglobe, isa ka baka. Ay malit irit. Ako bukan sa din nga. Baru na magnat-ngat lang. Bakal ka nagikuanan yes. Karon pa nang gitingan. Ilang ano? Diyan hubag yung tiil. Okay, bari na ba yan? Ha? Ano sa ka bago pa? Ano ka? Bara de. Ba, karon pa nagikuan. Nagataon. Sige, pangan na pa stipler tangan, musak man. Masa stipler day jang gikuan eh. Tayo de extra Gitay jang stipler. Hindi daan ko ano na, hubag man ka do, ano na. Gapon nga grang nakabaga na ka do. Karon pa ning tabawan. Ado dinadi kay. Do pa ni kapili, pa nakapili bag ni. Ang luspad yun ka, no? Daghan ka na pagdugo dyan, Tara. May masawa ya? May asawa din mga kapatid. Katiman siyang bana karon. Buhay tambaway ko to. Bago pa na. Iginaw ko, tara. Huwag samad. Na stipler ano, suklo to na. Mo na matusok sa likod. Ang ay ko. Mukha ngay birahin. Ada orang Di pa napas makuan lagi kay bago nang gitahin. Ayos na kay mo kuha na, masama. Mga kahin. Dito pag pitadain ko tayo ko nang manaman. Sa bukog ni siya kada. Unod ni siya. Na kanira na yan maniakrak ni bukog ka kanina. Gamay ra man ka. Gamay ra kuno pod. Di lang Nay bukog. Gamay ra mo tigo. nanapay na pingsan na Pingsan ba ba duha ka bukog nga bukuha nakuha. ano x-ray. Mo na yung sama niya mga kapatid, no? Yung doktor nga adto may Ako tama. kayo. Tama kay delikado Ay, ganun. tama. Kuha na. Hay kayo sundang, no? Di lalo daw dagang Sundang, manyabot. kahoy. Tapsing re. Kahoy nakadaog. Katong kahoy nga nakadaka na pa na o kanang nang ka na. O wa pa na makuan ingan ani handusan ba handusan. Nga ni may foto nimo. Tigi sinsom na ibabaw. Kani. Tambawi ko bitidan ko. Bitidan kino ko. Apil man na igo da kan eh. Kini pud. Aningan na ko sa atong burong dimbawa ni. Aningan na hagbong ito. Awa kay pag sinsom gyud tani baw kuan no panglas na to. Ang sinsom tong dapan ba. Ja, pagbira yo aja kumpiyansa kay disgrasya tani kun pagbira pa na sabud na lubi. Hindi handos ha. Yan na may mga bata magduduha, di ba kung masapdan. Ang palahi lagi kay kamera yung duha kay malibang ko inganaon pud. Nay, di ba kalibang nis ka man. Mangihi pa baro mo ko ande mo ko. Gamay ra man gapas day. Di okay na. Kay Pero balik gahi ka birahan. gahi. Hindi sa mga birahon uy kayo. Di Di ba? ba? Gahi birahan usak ko. Stipler lagi. Sakit, nakasakit og ijang ihigday ng tiil. Parang kon bawo. Tusok man pud. Yung ba kayo matiil, no? Di ko ano na. Bilhan na na. Babi di daog inangana ko muglisit tus. Di man siya kadaog. Atus Hospital nga. hospital gida nga malibang na ko na asahan. Tara sa kita, handok ka to na. Katong wanar sa budod mo. Sa pag naog nimo, pinsa to. Na PC ang gagian. Tagsinso ba nang pawon ko pare. Aduga sa pwede giabot sa kuan. Sa ano to dapan kuan ba? Ablan siya. Bulan siya abo una pulis man niabot. Kita sa tao. Awas na ito po sa man. Awas na. Ay jang dugo ko dyan abot sa hospital lente na. Ugwa pala ko ni. Dato pa abot sa kuan. Hab na kan diha. Ano to ba? Lihay. Dugay mga doktor dawa ka. Jang mga noong nga labunan jang mga da. Uno lagi sa bakbak dugo. Sus ginago. Grabe Laba lang. lagi na yan. Lani ito Uwa si ko pala ano ng tubig, wa? laba naghana. Madyo kinakaya nimo na kay urot di mong dugal to. Kuan mga launa ko to sugod. Lispad Hanto naman ng siya. hapon lasay sa Abot ito Abot to. admit na makilispad man dyan. Pagidog external pa wa pa dito tayo pa. Dara, dito sa to dugo. Kaduha ganin na extra. Ang luspad ko kaya na. Lispad lagi na sila kay. Mapa ka mauli eh. Si Kuhaan pa na sa kuhaan. kamong gay non. Harugang ba? Ay kamong gay na ganas.
utanon sige rag lawoy ba. Lawoy. Pabalik bagdugo. Nya inyong pinabuhi ron. Kanto na medyo kay timing nga ako yung basa kan harvest kamay wa pa. Ya karon may son magtinabangay na man jud para Tabang na ping so nga ko nang gatdan mo ko pagkaon. Pangay. pili anak ni mo ya. Upat yung anak ni Kuya Gilbert yung mga kapatid. Ang budget ito isa. Si Kuya Gilbert na po yung nangitag panginabuhi nila. Nya karon kay na disgrasya man, muna sambot ka galiso sila ron. Dadto lagi ang gihawiran ni ukab lagi rin ang hipugnan. Sarangan nga jud to. Naog ko ang hipugnan. Sa kinakaya pa nimog naog po na. Ning kamot ra mo ka. Ako nang ipaw pag isinso ibubaw. Dara. Di tabang ka dari kay tubangay ko kay ang ten na ukab. Nadlok nung Hadlok sila. wa diha man ni at kuan ugay man ni nung tanga man. Ako pag ni ukab saging may pakuskus kay ang tambaw. Puno mo saging, si jaran ng kamot ug saging, kiskos. Dugay ba sila? Tabi. Ano ko ba nakin nangadlok kon? Hadlok na. Lain man kay ako kay yung naputaw ni. Kini nga naman kang aslam. Nga naman to. King kinakadto kamulong. Yag dugo na to Kaba, na kagat. kaba ko sa kauban iba. Isang jacket yukar may ibangan. Pagabot ito sa kuan, dugay pa maglingkod sa kuan, parehol ito. Diha mag buron siya na. Kari po tahi. Wa ni tahi ani, wa tahi ani. Wa tahi na. Wow, wa tahi kani mga wala nga buak ni na. Naman ligas mo kang tubo nang dinha ang tubo. Ano? Grabe yung mais pa. Ang tiil na puti ka dyan ha. Kubaw, mga kubaw na. Ano kay kamot ni mo? Puti. Mayroon pa ni. Luspad. Lispad. Luspad yung kamot. Kaya sa kuwan na lugo ba ang lugo. Ang lahira sa na. Napuwara ko, wa dyan o. Sige ragutan. Naroon mabalik ni mong dugo. Nagay ang mungay rin. Umugay mga alugbati. Ya, ato na. Salamat eh. Salamat. Ayaw na. Ato. Okay. Okay, salamat ka Jo. Mga to mga kapatid, hinaut ng mga kapatid nga itong tabangan si Gilbert Gulay mga kapatid. Tungod nga na disgrasya sa karon. Di siya katrabaho sa mga inyang trabaho kay pamuong sa kaglubi no nga magpalugi. Mo kailangan nila ron mga kapatid nga financial kay lisod kadyo, yung asawa way trabaho. Yan ay mga anak, upat ka buok. Nga gagmay pa kayo. Tamat mga kapatid. Bye-bye.